Kalagkuan sa ARC Hospital ug Lapu-lapu City mitataw nga bisan paman kung may kaugalingon na silang COVID-19 test kits, misubay gihapon sila sa protocol sa Department of Health. Samtang 8 silang 12 ka mga PUIs kung persons under investigation na discharge na. Si Luan Mirondina sa report. Sukad miabot ang mga COVID-19 test kits nga napalit sa ARC Hospital gikan sa Singapore niadto Miyerkules sa hapon, gisugdan na sa pagpaubos sa COVID-19 test ang 12 ka mga PUI sa dakbayan sa Lapu-lapu. Sagad niini mga langyaw. Sa 12 ka mga persons under investigation, 8 kanila ang na-discharge na human magnegatibo sa COVID-19 test. Gipasabot ni Lapu-lapu City Mayor Jonard Ahongchan nga milagda og kasabutan ang Lapu-lapu City Government ug ang ARC Hospital alang sa daling pag-atiman ug pagsuta kung ang usa ka PUI positibo ba gayud sa coronavirus. Matod sa City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza nga nagpatuman sila og two-way referral system alang sa mga individual nga makitaan og mild influenza flu-like symptoms. If during assessment triage in the Lapu-lapu City Hospital, the patient will present with a severe acute respiratory infection, that is the time we refer this patient to a higher facility that is for the ARC Hospital. So even if na-triage na nila, i-triage ihapon na namo. Because we would want to be able to assess during the time span of travel or from the time period nga nagtanawan sila and na-assess if there are changes in terms of temperature or manifestations of the patient. Gipasabot ni Dr. Alex Alegrado, Medical Director sa ARC, nga bisan pa man kung may kaugalingon silang testing kits, misubay gihapon sila sa lagda sa DOH. We still send the specimen and notify the Reso department that we need to do the swabs. Okay? So they still go through the same process. As an additional proactive effort to protect the healthcare, the patients themselves in terms of diagnosis, we have what we call a point-of-care test. So it's a serum-based test whereby it will determine whether you already developed antibodies towards the infection. We have not actually initiated testing those who are on an outpatient basis because we really want to conserve only what we have right now pending the arrival of our own PCR machine. Misaad ang mayor nga abagahon sa dakbayan ang bayranan sa COVID-19 test alang sa mga indigent patients. Ang shoulder kung indigents ka ang city government full. So ang maka-afford, and I'm sure na makabayad pagid sila, just in case o ma-short sila, tabangan gyapon sila sa syudad. Ang atong resources is limited. So priority ang indigents, but muhatag yapon ta sa non-indigents after deduction sa ilang PhilHealth or sa ilang insurance. Then the city will come in subject to the approval of the mayor. Sa pikas bahin, miabot na sa 207 ang mga PUM con persons under monitoring sa dakbayan sa Lapu-lapu, gikan sa 141 kagahapong adlaw. Gipasabot sa City Epidemiology and Surveillance Officer nga tungod sa subsub nga monitoring nila sa matag barangay, hinungdan sa kalit nga pagsulbong sa gidaghanon sa mga persons under monitoring o mga PUM. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.